Palihog sa ko lingi sa inyong mga katapad ing nagmayng buntag igsuon. Good morning. Mayng buntag usab sa tanan nga nagsunod sa atong live streaming. Aniya na kita sa adlong Biyernes sulod sa Oktaba sa pagkabanhaw. Ug maigsuon akong sugdan ang akong pagpaambit pinagi sa usa ka pangutana. Ganahan ba kita og second chance o laing kay gayunan? Maigsuon matag karon og unya ang tao mapakyas, masayop o masipyat. Wala may perpekto nga tao ning kalibutan. Kung hatagan kitag second chance, malipay gayud kita. Ang laing kahigayunan maghatag kanatog bag-ong paglaom, bag-ong kadasig ug bag-ong kahigayunan nga makabot ang kalampusan, kadaugan o kaluwasan. Ang Dios anda maghatag sa tao og second chance. Gusto niya nga luwason kita og dalhon sa iyang kahimayaan. Ug tungod nini, dili siya muhunong sa paghatag kanato og mga bag-ong kahigayunan. Kini ang mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Ang atong ebanghelyo nagsaysay sa pagdasig nga gihimo sa nabanang Ginoo ngadto sa mga tinun-an nga nanagat didto sa lanaw sa Tiberias nga walay kuha. Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Ug sa diyang ilang gituman ang Ginoo ang giingon ni Jesus, nakuha nila ang hilabihan kadaghang mga isda. Ang maong sugilanon dili bag-o sa atong mga dalunggan tungod kay dili kini ang unang higayon nga naghimog milagro ang Ginoo sa pagkuha og daghang mga isda ginamit ang mga kamot ug pukot sa iyang mga tinun-an. Ang unang milagro sa pagkakuha sa daghang isda naitabo dito sa dagat sa Galilea, sa dihang si Pedro gitawag ni Jesus sa pagbiya sa tanan aron sa pagsunod kaniya. Human si Pedro nanagat sa tibok gabii nga walay kuha, gisugo siya ni Jesus sa pagtaktak sa iyang pukot ug nakuha niya ang daghan kaayong isda. Dayon gingnan siya sa Ginoo, sukad karon managat ka na og mga tao. Ang gibuhat ni Jesus kang Pedro ug sa ubang tinun-an sa sinugdanan sa iyang ministeryo publiko, iyang gibuhat pag-usab human sa iyang pagkabanhaw. Ngano kaha? Tungod kay gusto niya silang pahinumduman sa bukasyon nga ilang nadawat sa sinugdanan, ang pagpanagat og mga tao. Sa pagpasakit og pagkamatay sa Ginoo didto sa Kalbaryo, ang mga tinun-an nanago sa kalisang ug si Pedro ning limod nga siya kauban ni Jesus. Nasayod ang Ginoo sa gibati sa iyang mga tinun-an. Dili siya gusto nga panghimarauton og pakaulawan sila. Hinuon, gusto niya silang tawgon pag-usab ug hatagan og bag-ong kahigayunan sa pagtuman sa misyon nga gisangon sa Dios kanila. Ang pag-alagad sa Dios pinaagi sa pagpanagat og mga tao. Maigsuon, kining ebanghelyo karon angay nga magdasig kanato. Nasayod kita nga sa daghang higayon, napakyas kita sa pagsunod kang Kristo. Sama sa mga tinun-an, napakyas kita sa pagtuman sa iyang mga sugo. Napakyas kita sa paghigugma kaniya, ug napakyas kita sa pagdala og mga tao paduol sa Dios. Sama sa mga tinun-an, karong adlaw, gipahinumduman usab kita sa Ginoo sa atong tawag ug misyon isip mga binyunyagan, ang pagpanagat ug mga tao para sa Dios. Ang maong misyon magsugod diha sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon, diha sa atong pamilya, diha sa atong opisina ug lugar trabahoan, diha sa merkado ug diha sa atong gamay nga katilingban. Dalhon nato ang matag usa ngadto sa Dios, pinaagi sa pag-atiman kanila ug paghatag kanila ug maayong ehemplo ug pagtulunan. Maigsuon, agig pagtapos atong pamalandungan kining duha ka mga pangutana. Una nga pangutana, kinsa man ang mga tawo nga gihatag sa Ginoo kanato aron atong panagaton ug dalhon ngadto kaniya. Ikaduha nga pangutana, unsa may angay natong buhaton aron mahimong mga epektibong mananagat ug mga tawo. Palihog manindog. Sa matag